What's there everyone? So mga igsoon, akong ihatag kaninyo karon versikulo nga higugmaon nato ang Dios. Mga igsoon is 5 kini ka bersikulo is number 1 mga igsoon nga bersikulo akong ihatag diha kaninyo nga higugmaon nato si Yuba kay bantayan kita niya sa tanan nagtuman kaniya mga igsoon. Dito nato nabasa sa Psalm chapter 31 verse 23 mga igsoon. So kung kita sad mga igsoon nga magampo diha sa atong Dios, atong pangalanan nga Hesukristo. Kay nga naman mga igsoon, ang Hiyuba mean is creator. So ang ngalan nga atong itawag sa iya every time na magampo mga igsoon is pinagi kang Hesukristo mga igsoon. Kay mao man kana ang iyang suon sa atong nahinumduman dito sa John chapter 10 verse 38 o John chapter 10 verse 30 nga ang amahan anaa kang Jesus o ang Jesus anaa ka sa amahan or si Jesus ug ang amahan usara. So mao kana mga igsoon. So mao kato ang akong ihatag dito nga bersikulo diha kaninyo mga igsoon. So glory to God.